Wala pa'y motor, wala pa'y truck, wala pa'y mga auto, mga helicopter, mga aeroplano. Kana wala sa mga Lamborghini. Wala pa'y Lamborghini. Mga dato king tao, sakyanan nila kay baka unsa. Ang sakyanan nila sa una kanang mga dato king tao sa una kay walay lain kabayo kundili kabaw. Muna ilang pinakamahal Oh. kabayo. Mo na pinakamahal na ilang sakyanan sa unang panahon, kabayo. Nya ikaduha kabaw. Ang dato kay sila sa una, makapalit sila nindot kay nga sakyanan kanang kabayo nga mao na ba. Ano na kabayo? Nya Nee. kabaw kay. Mana? Mo na. Nee. Mo na. Kabaw. Mo na nindot kay nga sakyanan sa una. Kabayo. O kabaw. Kabaw pero karon kung dato kay ka ang imong sakyanan sinaw kay tanan kay Lamborghini. Dito tara Lamborghini ay mo na kung ganoon ay. Kundili Raptor. Raptor. Ford Raptor. Ang kato mga pobre pud sa una kay di sila makapalit og kabayo. Di siya kapalit og kabaw kay mahal man kayong kabayo. Sakyanan ra sila silhig. Silig ni. Bilag mga switch. Ay wala mo sila kanang ikapalit og kabayo. Maganda rin sila, maganda rin sila. Kaya rin lang silhig. Ayan, ano ka, di lukso. Diyan ba? Lupa din mo po. Lupa din las babaw. Lupa din sila. Kana. Onya, katong uban sad, katong nay mga kanang makapalit sila kanding. Kanding. Kanding kundi manok. Pwede rin ang manok. Pwede masakyang manok. Kagamoy ana. Magpaguyod kas manok. Di na kadaog mo. Tumpa ka. Napo ka manok niya mo paluparo ni mga pok manok imong higtag pisi ya mo kapyot ka sa araw di ka madag kusga na kanina napo ko na habok. Nabuan matugpag eh para. Hindi man ang isog ng mga manok. Bitaw sa una kaya ang sakyanan pagyud kay mga kabayo. Kabayo. O kabaw. Kabaw. Basta dato ka pwede ka makapalit og kabayo. Nay. O kundi kabaw. Kana mga sakyanan. Pero karon sinaw na kayo kay Lamborghini naman. Lamborghini nito kay BMW nga. Mo nay gusto palitaw ni Kajin Lamborghini W sad. o BM kuno W. BMW. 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 Mo na iyang ganahan paliton Lamborghini. Lamborghini lang. Lamborghini. Sige ang angon ni Kajin iyang gusto paliton Lamborghini. Okay, ganaan ko sinaw kay tatanan. Sinaw man kayo ang mga Lamborghini. Mo ganaan ko. Lamborghini na lang Hindi. Promise. Unya kung nagustuhan ninyo ang mga video mga kayat, please like, and share. subscribe. Yeah, please subscribe sa mong YouTube channel Probinsyano kayat. Thank you. Bye-bye. Pero magni mo story habi balik ulit. Unya kung nagustuhan ninyo ang mga video mga kayat, please like, please share. And subscribe. Yeah, please subscribe sa among YouTube channel Probinsyano kayat. Thank you.